Dito hamon ha Samar Leyte, ay dasayaw nga gisisikati, ang nagsasayaw hinibida nga permi, labi na kung nakisi-kisi, ang hermana, ang nangunguna, gindadara hapot nga ni Kapitana, nanhipausan mga bisita, han kadamuhan iragala. Ato na haladaw kita, napurok ang padis na pusa na, ang kritis mabutha ang gala tiruka, upay-upayan pamustura. Ato na haladaw kita, napurok ang padis na pusa na, ang kritis mabutha ang gala tiruka, upay-upayan pamustura. May daman liwat sayaw nga lubi-lubi, aminudo ug salampati, mga sarayawon na Samar Leyte, ang kurat sa bida nga permi, ang hermana, ang nangunguna, gindadara habot nga ni Kapitana, nanhipausan mga bisita, han kadamuhan iragala. Ato na haladaw kita, napurok ang padis na pusa na, ang kritis mabutha ang gala tiruka, upay-upayan pamustura. Ato na haladaw kita, napurok ang padis na pusa na, ang kritis napurok ang padis na pusa na,